Lalaki na sabsaw. Hawa mo dre, mga pangit biya mo. Hoy, day, ang bato! Ah! Darna! I want to see your business together. You ma way lucky, way kwarta way lucky. Mara, tata? Bali mo, oy. Hoy, hapit na ba yung Pasko? Gani, mo ginakong Na, ginakong na. inday. Kabalo ba yung inday nga? What ay pang bayad, uy? Uy, sa munisipyo na kay lucky, uy na day. Ala, upis ta, di ay. Problema ani day, watay kwarta. Ala, mother, saan na to ni? Sige kita katakanta dali mga pangit na patag tingog. Manoy. Kapag nangangap ka na ah. Asa na problema gani ko kay way kwarta no. Ang akong nahuna-una day, ngwarta ta day, asa ta mangitaan. Ay, mamasko ta. Uy, kuri ka day! Hello! Sa kung taon ta mga skuan? Diyan ang gusto masilingan good. Ay, shit, sa cemetery dito mga skuan. Oo, may tao dito. Masig bawat sa balay, bumatagaan na tagtag 1.5. Oh, saan na okay na? Grabe no? Tanay, Hindi na day. makasupsup ta. Lalaki. Uy, ay mo lubot. Di. Uy, dalag uwil, 1 kilo ha. Ang tara. Tara ta. Day, asa ka sa mga skuan ni day? Dahil nindot nang nga. Kanang tagko kay gabalay. Aman ani nga mga balayan ni uy kanang dagkog balay para dagkog hatag day. Mao gani. Uy. Asa ka man ni balaya day? Uy. Ay, naglibog ko dyan. Ah! At day nga balay bay mo dako dako to day. Dako hatag. Ala, oh. Hatag uro na tag 100K. Ay, kuwan. Lalaki. Di mamas komite. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Pasko na daan. Tila bawat kailanman. Hoy! Dong! Panghawa mo dre, kay way kwarta dre ang balay. Ordoy gin mi ane. Wa gani mi ane ka pang New Year gani. Nya kamo mamasko na mo sa mua. Na. Panghawa mo dre, mga pangit biya mo. Di ko ganahan sa inyo. Di, grabe man nimo ka stricto ti uy. Uy, mura po kagwapa. Che, mura ba gwapa yung pangit, mas pangit pa ka. Pangit di kaglawas dyan. Awa, oy. Mura ba gwapong pana, Mong naong murag silhig. pangit. Ya, kaluod. Che. Bastos ko itong babae gay na day no. Jay, uy, gignan ang pangit. Sinura mo ka pangit day. Ayaw, Jay, maulaw pa. Ikaw may malas sa itong duha. Uy, di ka pang laki. Uy, Jay, paningkamot ta karon, Jay. Kay mga laki, unyat, Jay, mang disco ba? May mga laki, mga gwapo, mga bawra mag-ilok. Ha? Wala yung mga tangkis good. No, ang mapili ko. Mga college, mga sukotik, Oh my eh. God! Wow, sukotik ako, Uy, Jay. ako'y nakailan ay taga Santa Maria day. Santa Maria? Ako kayo lawas day, nga taas kayo Ang abs, day. Jay, ang abs. Uy, dako kay gabs day. Wow! Maglaway, jud ka to, Jay. Ato nung tawagan, tara, mangita ta. Tara, Mamasko ta. ta, mamasko. Mamasko kita, Tara. Jay. Ata pa day ani. Uy, kana tindahan day dako ni hatag na 15. Masih kita kira masih utang ba. Tara. Tara panglaki. Bungan ta ha? Sige. Uno, dos, tres. Pas mo nagdaan, si Tarsa nga gituli. Karon ni Pasko. Wa kay gawas nga tao day. Uy, ayo! Ayo. Ayo! Una naman, kay natuloy na si Tarzan. Ayo! Uy! Uy! Sila, uy, kabalong Ayo! December, mamasko naman ninyo. Kakuripot maning nga tao. Saba, man kayo mga bayuta mo, kabalong wa kay December. Mangaron laman niyon mo. Katulog ng tao inyong disturbohon. Ano naman? Ako nang gwapo day. Uy, kuya. Ano sa istorbo, ha? Pwede na to libre kuya, Pasko. Ako na na, guys. Birthday naman ako sunod adlaw. Kuya, si pangalan nimo, kuya? Ako dai si Maria. Ila-ila sa imong mata. Basig na pala garapata na imong kamot. Uy, kalain nimo, oy. Uy, bastos no ni mga gwapo sa liki gwapo. Uy, mauna, Jay. Burikat na kay ka. Ikaw dai pagit pag galit ka, burik Dili gwapo. man. Che. Aliw ni mo na siya sa pakyut ba? Bakit bastos? Uy, ayaw ko kumita ba? Ayaw. Ay, Ay, sorry, Jay. ay, ang laki awayan. Uy, masira tong ka-relationship on. Pangit. Mura ba yung naglawas? Kay lalaki mo, te. Yak, may alam sa tutoy. Ano na ba ning mga bayuta? Mga pangit ba? Dagko ba yung itlog? Mga imong tuhod gikagid. Ibuni ang kamot. Uy, dira ito nga balay day. Umisip ka ako naghatag day. Nagdala naman ka. Gila, ay naku, Jay. Wa kay panglaki unya gyud day. Oh, gani no, nabunahuna ko ba nga? Basig ba ka kwarta karon? Wala pang bayad. Nay kabalaka tuwa dito kana nga balay mo dak-dak day. Last na lang na, Day. Na swimming pool lima ka buok. La? Kasi pwede na, Day. Ang puluga. Ang buluga. Ay, katong sa TikTok lagi. Mara ba? Panama ay. Ay, katong. Ah, ana. Hala. Tingnan nato day. Kasi dako naghatag. Basig di mo hatag 1 million. Tara. Uno, dos, tres. Pas mo na Kay si Tarzan. Jilo! Kuan Na! og buwan. Ang niya, para paglugar itong labas ko kay huwag mo tayo kwarta. Huwag tayo kwat bugas. Ayo. Ato na ito, balibari ka to. Inawa tayo bugas, huwag ito. Ginamo sa tusudan. Paglugar. Saba ba mo eh? Ay, lalaki na po daw. Ay, ako na ni ha, kay imo kainan, ilog-ilog ka. Day, magdungan ka ba? Uy, kuya, pwede na to. Sorry kasi disturbo ako. Pwede na, pwede. Uy, pwede na libre. Pasiganahan ka, nagani kwarta. Tapos, ang tato, ang tato. Buni mga day. Ha? Buni. Uy, pwede na kuya, uy. Ay! Sige, pasensya na kayo kuya, ha? Sige mga gwapa. Salamat kayo ah. Bye-bye. Bahala na. Uy. Gwapo do lalaki do. Ay! Naano, kuripot ang babae, oh. Huy, yak. Murag gwapa. Panarbang, uy, para kay kahatag. Yot. Ay mo pagningana ba mga kuan man kay mo oy. Nabalo mo ang ako'y kwarta karon nya. Pag dumugon taman mo ron mo naman ko inyo dagdaogon. Ano dumugon? Kaya daw ta niya dumugon, day. Day, andam na ko. Kaya na nako, day. Andam ko, day. Exercise na ta, day. Andam ko, day. Dumugon, minimo akong tato. Isog kay ka? Nami tato. Kaya nimo ne? Ha? Oh! Kita na kag mga Power Rangers? Nga mulupad nga pinasayaw? Hoy, day, ang bato. Dana! What's up mga katol? Kami di ang Boy Tungol Vines so salamat kayo nga gihuman ninyo ang among video ha. Palihog kog subscribe sa among YouTube channel o follow sa Facebook page. First, like and share. Shout out ng mga Boy Tungol. Shoutout din ako dahil si Jerome nga Aguilar nga palahubog riya sa Hubang. Ora to. Shout out mo, shout out mo, shout out mo. Shout out ko sa akong kagalingon. Okay, dyan ganahan mo ko shout out. Just comment and #tungol. Request lang mo. Tungol request ra.